Utong tutok guys, arang inita, wa po ko nagdahom kung anong gitawag ko ni mama. Sus mao man di ay pod kay magpanit, man di ay pod og mangga. Sus wa po ko nagdahom nga daghan na pod ilang mangga nga nakuha. So diri guys, mo ni silang orasa nga naghaling jud sila og nagmawer sa ilahang giatanan nga yuta. Plano ba man sila nga padakan pa ilang gardinonon kay mahal lagi kuno ang gulay. So basta padulong na pud na mga December mo mahal jud pud na og hinahinay ang gulay. So kasagaran mo mahal ron guys ang sili nga atsal kay mao man jud ni pinakamahal jud dun nga presyo no. So niabot na siya og mga 150 ang kilo. So kinsa bay di maning kamot ana. Basta naa ka sa bukid, babuhi jud ka, basta maningkamot ka og manggarden. Basta dako kag yuta, sayang pagkadyo ang yuta, di po nimo timano no. So managay nahinay ko ana og panit pod sa mangga. May gani pod ang manghod kay gada pod og pillar mo nang nadali ra pod naman og panit. So ginahinay na nagpikas-pikas kay nga ako ang manghod gatiyam-tiyam na jud nga mukao no. So si Zaki wa po nagpagansi, mag-vlog po na sa iya basta mag-update jud ko og kamera. Ipod na ko og arang tamisa ni manggaha arang harasa manday pod og baho kay karabaw manday pod ni. So lahi ra jud tong mangga jud no nga Indian no. Pero bahala na naman nagharas basta makakaon. As maot-maot lagi nang naong mura jud krimos-krimos ba. Manday pod malikaya nga di po ka maglaway samtang gapanit no gahiwa di ay. So mo lagi na. Idali-dali ra man jud na namo na og hiwa kay aron lagi makakauna. Kaya kung manghod reklamo na paspasi lagi di ati kay makakauna kagatuna og laway. Ko basta ako ang anak mo laag diri kay maapil po ko og kalaag no. Bisan tuod og kapoy na ini kahapon ba so arang inita mo jud ning orasa jud. So mo nila hang garden nga gitrabaho sa ako ang ginikanan nga dako-dako na gajud pod so klase-klase nilang tanom ani na ay talong, na ay kamatis, ampalaya, okra, pitsay, atsal nga espada og atsal nga sili. So mo ni nakalae basta mo apuyo ka og bukid kay bisan tuod og wa kay kwarta makay nahinay gihapon ka og diskarte no basta kugihan na jud kag maningkamot jud. So mana ang pinaka number 1 jud nga panginabuhian diri sa bukid jud is mo na siya ang mahimo jud kang gardener o farmer. So kung kugihan jamo ka makakwarta jud ka so aron lipaya sa ang bata mo ni gadagan-dagan siya taliwala diri sa garden sa ako ang itrabaho sa ginikanan no. So grabe jud kaayo siya kalipay basta makagawas kay murag baka nga nakabuhi sa lungga. Basta mulag jud ko ani sa ilang garden guys. Di jud malikay nga di jud ko mag video kay makawa mga jud pud kakapoy na mga tanaw tag mga tanom-tanom no. Og diri na lang ko to mga to ang video guys. If you keep on watching, please like, share and subscribe and click the notification bell for more updated sa ato ang mga videos. God bless.